Haron nga mahibalo ka sa imuhang umalabot. Siya gitagna. So almost sanataron 2021. So almost 2,000 years later ang fulfillment nining mao nga tagna. Imo gyud makita unsa ang Dios nga naghimo sa pagtagna sa umalabot. And again, ako magsulti ninyo nga sa diha nga ang Dios mo utro gani sa iyahang gisulti, iyahan na siyang i-expand, meaning ipasabot. Sa nag-eskwela ko guan college, first na mga diskusyon, nakaingon gyud ko nga sayon naman ining college. Kaya ang gidiscuss niya ang amuang diskusyon sa high school, but part dito sa review. Sa diha nga first week na ko sa fourth year high school, ang klase sa among teacher, ang part sa klase na mo sa third year. Nga naman, to refresh sa imuhang mind para sa pagsabot sa gusto niya nga i-sulti nimo o educate nimo niining mao nga topiko. Giunsa nga kini nagkakonektar. Sama usab niini ang pamaagi sa Ginoo sa diha nga mohatag siya sa mga tagna. So sa diha nga musulti siya niini, iyahang utrohon ug iyaha dayang i-expand. Na din siya new nga truth nga iyahang gipadayag ni anang mao nga mga butang. So review and expand ang gihimo sa Ginoo may tungod dili. That is why in the book of Revelation, naa diha sa buo ning Revelation chapter 12 and 13, naa diha ang review sa Daniel 2, Daniel 7, ug ang wala gihisgutan dinhi sa Daniel 2 ug Daniel 7, iyahan ang gi-expand, gihisgutan dinhi niining mao nga mga chapter sa libro sa Pinadayag. And kining libro sa Pinadayag, ang pinakapik diha nga tagna nga angay nato nga i-focus ang atong study naagid sa Revelation 12 and 13. Tungod kay diha ni anang mao nga mga chapter, kung inyo hanang basahon, na diha ang naghisgot sa nangagi nga mga butang o mga butang o mga tagna nga umaabot. But again, ang Dios nagamit siya og mga symbols. Nagagamit siya og mga simbolo. Bisan gali si Jesus Christ sa dinhi pa siya sa kalibutan, unsay kanunay niyang gihimo sa diha nga magsulti siya sa mga hearers niya. He used parables. Di ba? Gamit siya mga parables. Nga naman, unsay katuyuan, usa ka panahon na, gipangutan na si Jesus sa iyang mga apostoles. Nga naman ni Jesus, para nga katong mga buta, di gyud kakita. Para nga ang makakita niya na, katurag yung mga tao nga, iyahang mga katawhan nga nagahimo sa pagtuon sa makuti gayud diha sa balaang kasulatan. And sama kaninyo, na sa diha nga niya ta dinhi, ako mong gidasig nga human sa ato ang lecture karon i-review nato pagbalik ang atong gitun-an. Tungod kay focus nato nga study ron is Revelation chapter 13. So, Pinadayag 13 mao ni ang atong focus. Now, ang duha nga gahom sa kalibutan gisimboluhan sa Pinadayag kapitulo 13. Unsa ang una nga gahom? So unsa ang unang nga gahom? Nagihisgutan diha. Diha sa Revelation o Pinadayag 13, uno padulong sa 10, ang imong makita diha ang usa ka mananap nga naay 7 ka mga ulo. Gisgutan na ni Pastor Chris nga kini siya usa ka simbolo ug naay buot ipasabot niini. And is the Roman papacy.
atong hinumduman nga kanang mao nga mananap nagihisgutan ni anang mao nga tagna gisimbolohan sa mga nasod ug sa mga kusgan nga mga nasod. Atong nahibaw-an nga ang Daniel city di city ug 23 naghisgot nga kung naghisgot kag mananap ang kahulugan ni ana mao ang mga nasod nga nangagi nga mga kusgan nga mga nasod kaniadto. Now, sa unsang tuiga gitagna ang Papa nga mawala ang impluensya sa gahom sa kalibutan. So, ang Papa sa Roma gitagna ng daan nga mawala ang iyang gahom. Niining mao nga pagsulat, wala pa ang Papa sa Roma nag-rule apan in the book of Daniel 7, Daniel chapter 7, naghisgot diha mahitungod sa mga mananap ug naghisgot diha sa kaning sungay, gamayng sungay nga nag-refer, nagtudlo sa gahom sa Papa sa Roma. So, nianang mao nga gahom, bisan siya ana ay gahom nga sama ni ana, siya di ay mawad-an siya sa iyahang gahom. Anaa siya ay kinatibuk-an nga gahom ug magahari siya ug magahimo siya sa pag-exercise sa iyahang kinatibuk-an nga gahom ni anang mao nga mga tuig. Ang gihatag niya nga kaning paghimo ni anang mao nga gahom nga gihatag niya is 42 months. Pila maning 42 months? Sa isa ka tuig na ay dusay ka mga bulan. Sa to pa kung 12 plus 12 pagyud 24 plus 12 pagyud pila 36. Dayon 42 man napay unom sa ato pa tulo ka tuig og tunga kining 42 ka mga bulan. So gisgutan diri nga siya naghatagan og otoridad nga magapadayon sulod ni anang mao nga mga tuig. Gani ang Bible nagapredict niya na ang papasi mawad-an siya sa iyahang gahom human ni ining mao nga mga katuigan. Niining mao nga mga katuigan nga maghari siya. And remember, ang 42 months naa na siya kun adlaw na siya. Atong mahibaw-an nga during sa pagsulat ni John niini ang bulan pa ni ana, ang usa ka bulan pa 30 pa ka mga adlaw. Sa ato naman ning panahon ron sa Gregorian calendar nga night 31 ay 29 o 28 panahon sa February. Apan kaniadto sa panahon ni John, ang gigamit nila nga kalendaryo 30 days gyud na ang usa ka bulan. Ug sa 30 ka adlaw sa usa ka bulan, naa na siya pila ka sa isa ka tuig pila ka kaning adlaw sa 30 ka mga bulan pila ka adlaw. 300 sa 30 times 12 ikuan daw 30 times 12 460 360 360. So naalay 360 sa atong panahon ron tungod kay nanay 31 mao na nga nahimong 365. Apan sa mga adlaw kaniadto sa pagsulat ni John dinhi sa libros pinadayag 360 ra gyud ang usa ka tuig. Sa to pa 360 times 3 kay tulo man ka tuig. Plus tunga pa gyud sa tuig. Pila na ka adlaw ang 3.5 years o 42 months. 1,260 days ang tulo ug tunga ka tuig sa 30 ka adlaw sa usa ka bulan. Tungod kay kini tagna man, 1 day is equal to 1 year. Unsa man ni siya? Naa siya 1,260 years nga pagdumala o ang iyahang authority magapadayon ni ining mao nga panahon sumala sa tagna. O kini mao nga tagna kini na fulfill, natuman niadtong 1798 nga si diha nga si Napoleon Bonaparte mihimo sa pagsugo ni General Beltier, ang iyahang general ni Napoleon Bonaparte nga dakpon ang Papa sa Roma tungod kay mauni siya ang
hinungdan ug maoy babag sa iyahang paghari sa tibuok kalibutan. So iyahan ning gidakop ug nianang mao nga panahon nahimo nga napriso ang Papa sa Roma ug nawad-an siya ni anang mao nga gahom. Ug insakto gyud kining mao nga bahin tungod kay diha man natapos ni anang 1798 ang iyahang gahom. Now kinsa nga nasod ang gitagna nga mutungha sa panahon nga nadawat sa Papa sa Roma ang makamatay nga samad niini. Naadi ning dawat sa diha nga nawala pud siya, naay niabot nga superpower nga nasod sa diha nga nawala kining iyang gahom. In Revelation 13 verse 11, nakita ko ang lain nga mananap nga ning gawas gikan sa yuta. Og naa siya'y duha ka mga sungay ug ang iyang panagway sama sa usa ka karnero apan siya magasulti sama sa dragon. Atong mahibaw-an nga tanan nga mga mananap diha sa Biblia nga gisgutan diha sa Daniel ug sa pinadayag kanang mao nga mga mananap nga nanggawas gikan gyud sa daghan nga tubig. And remember, ang tubig nagpasabot kana siya sa daghan nga mga tao. Ug kini kay gikan siya sa yuta is opposite sa daghan. Mao na nga siya gikan sa yuta nagkahulugan ni siya nga gikan siya uning gawas ni siya nga nasod sa dili populated nga lugar. Gani sa diha nga dimension na sa verse 10 nga ang Papa mahimo nga makaptib ni anang mao nga panahon ug nahimo kining na-fulfill niadtong 1798 ana ay bag-o nga gahom nga mogawas in verse 11 sa atong gibasa. Ug kini siya walay lain mao ang United States of America. Ug ato nang tan-aw dito sa unahan. Ang United States of America sa history nag-declare siya sa iyang independence niadtong 1776. Dayon voted the Constitution in 1787. And adopted the Bill of Rights in 1791 and was clearly recognized as a world power. Kanusa? Ni adtong tuig 1798. The timing gyud nga ni anak pod nga mao nga tuig 1798 si General Beltier mihimo sa pagdakop sa mananap nga mapintas nga nahimo nga nasamaran nga daw ikamatay nga ang kahulugan niya na mawad-an siya og gahom anang higayuna. Now, unsa ang kahinungdanon sa mapintas nga mananap nga mogawas gikan sa yuta? So, unsa ka mahinungdanon siya? Kini mao nga nasod magagawas gikan sa yuta instead ngadto sa tubig. Tungod kay kini gi-mention diha sa libros pinadayag. And sa ako nang gikasulti diha sa pinadayag di City 15 nga ang water that thou sowest, where the word sitteth, are peoples and multitudes and nations and tongues. So kahulugan di ay sa tubig, mao ni ang kahulugan din sa pinadayag di City 15. Ug ang earth nagrepresent sa opposite nga bahin nga unpopulated nga area. Ug atong mahibaw-an nga ang Amerika nahimo siyang nasod dili tungod kay daghan na siyang tao. Apan nahimo siyang populated, nahimo siyang naadtuan sa mga tao tungod na sa mga tao gikan sa Europe nga ning layas gikan didto tungod kay wala sila'y kagawasan didto sa Europa. Unsa nga kagawasan? Pagsimba sa ilahang Dios nga gusto nila nga simbahon. Tungod kay naay pagpanglutos didto sa Europe anang higayuna. Ug ming adto sila sa Amerika ug pag-abot nila sa Amerika ila dayong gi-build ang usa ka balaod ang pag-separate sa church ug ang state. Nga may kagawasan sila sa paghimo sa pagsimba sumala sa ilahang konsensya nianang mao nga panahon. Now, unsa ang gisimbolo sa duha ka sungay niini nga sama sa karniro nga walay mga korona? Atong mahibaw-an sa Daniel City 24 ug Daniel 8:21, ang sungay nagarepresenta siya sa mga kings ug kingdoms or governments.
So ngano na amay duha ka sungay apan niining mao nga case they represent the United States to governing principle unsa man civil and religious liberty. May kagawasan sila. Mao na akong giingon nga naay pag-separate sa government ug sa relihiyoso nga bahin. Ug mao na nagrepresent sa sungay. Nga niining daw karniro nga mananap. Gani, kining mao nga principle, gilabeled ni sa republicanism nga a government without a king, and Protestantism, a church without a pope. Other nations since the ancient times had taxed people to support a state religion. Most had also oppressed religious dissidents. But the United States established something entirely new tungod kay naamang kay freedom sa pag-worship nimo nga walay pagbabag sa gobyerno. Maunay naa ni anang mao nga balaod ug maunay naa sa United States of America. Gani nindot unta kay nga ihunong unta nga kining mao nga nasod. Nakita niya nga kini nagahimo sa pagsulti, paghatag og kagawasan ngadto sa matag tawo apan it sad to say nga kini nagapadayon ang teksto nga kining mao nga mananap nga sama sa karniro magahimo sa pagsulti sama sa dragon nga someday kining mao nga syudad mao nga country nga managhatag og freedom sa matag usa someday kini ana ay pagkausab ug kini siya muhimo sa pagbawal sa mga tao sa pagsimba sumala sa ilahang konsensya. Makuha ni siya. Now, unsa ang gipasabot sa pinadayag 13:11 kung giingon nga ang Estados Unidos musulti nga sama sa usa ka dragon. Atong mahibaw-an nga kining dragon diha sa Revelation chapter 12 nagarepresentar na ngadto kang Satan. Na kining mao nga dragon mauni ang behind luyo sa mga nagahimo sa pagpanglutos sa mga Kristohanon. Og kining mao nga nasod nga sama nga karnero magasulti sama sa dragon tungod kay siya mahimong ma-influensyahan unya o gamiton unya nga muhimo sa pag-implement sa tuyo ni Satanas ngadto sa mga katawhan sa Ginoo. Gani kining mao nga buluhaton maghatag kaniya og gahom nga maghimo sa paglaglag sa church ug mahimo siyang mo-persecute ngadto sa mga katawhan sa Dios tungod kay maunay aim sa yawa. Unsay gusto gyud sa yawa manggod nga mahitabo siyang kinabuhi, ang gusto manggod sa yawa nga simbahon siya. Gusto niyang ilugon, mao nang dito unsay hinungdan nga nahulog siya, nahimo siyang gikan sa iyang pagka-Lucifer, nahimo siyang Satanas tungod kay iyang gihimo ang pag-ilog nga iya sa Dios nga pagasimbahon. So iyang giingon, gusto kong mahimo ang akong trono, mahimo na akong tukuron ibabaw sa trono sa Dios. Og mahimo kong sama sa Dios. Way problema o mga ambisyon biya gyud kanob nga mahimong sama sa Dios. Pero in character, maunay gusto sa Ginoo nga mahimo unta kong sama sa Dios sa kinaiya ba nga naay pagka aghop, naay pagka mahigugmaon. Pero kung magnambisyon ka nga sama sa Dios nga simbahon sab ka, maunay dili maayo nga imuhang ambisyonon. Ug maunay giambisyon ni Satan, ug maunay hinungdan nga nahimo siyang Satanas nga gikan sa pagka-Lucifer nahimo siyang Satanas. Gani kining mao nga nasod magasulti siya sama sa dragon means the United States under the influence of Satan will in the end time force people to worship contrary to the conscience or to be punished. Wow. Pagkanindot kayo, abi ninyo, usa sa mga ambisyon karon sa kadaghanan sa mga tao makaadtog Amerika. Unya dito sa Amerika mahimo nga naa kay oportunidad didto dapita daghan og mga oportunidad mo na gihandom sa mga tao pero dinhi diay sa tagna
kini diyang Amerika someday magahimo sa pag-ulo o gamiton ni Satanas sa pag-influensya o sa paghimo sa pagpugos sa tanan nga mga tao sa pagsimba contrary sa ato ang konsensya nga ato ang dapat simbahon. Now, unsa ang piho nga buluhaton sa United States nga hinungdan sa pagsulti nini ingog usa ka dragon? Unsa may iyahang gihimo nini? Atong inotice ning upat ka mga crucial nga points. Una, nagamit sa tanan nga pagbulutan sa nahunang mapintas nga mananap, meaning maggamit siya sa gahom sa unang mapintas nga mananap. Diha sa Revelation 13, naay duha ka mananap nga gisgutan diha no. Una nga mananap mao ang mananap nga mapintas. Nganong mapintas siya? Dili ingon nga nahimo siyang mapintas. Remember nga ang mananap unsa gali ang kahulugan? Kings or kingdom. Mao ni kahulugan sa mananap ha. Dinhi sa libros pinadayag. So nahimo siyang mapintas tungod sa iyahang karakter, dili maluoy. Ug kining una nga mananap, ang iyahang nahitabo niya, unsa ganito nahitabo niya? Nahimo siyang nasamaran nga daw ikamatay ug nawala ang iyahang gahom nga nag-refer sa papasi nga gahom. Nga nawala ni adtong 1798. Apan ni anang mausab na tuig, may ikaduha nga mananap nga atong gisgutan nga kining ikaduha nga mananap mihimo nga nagsugo sa mga tao sa pagsimba sa unang mananap kay kining unang mananap nga nasamaran mahimo siya nga mamaayo ang iyang samad ug ang mga tao kun ato nang basahon diha ang mga tao matingala ug musunod ni anang mao nga mananap tungod kay natingala sila na amaze sila naayo ang mao nga mananap ug ning sunod sila ni ana. So, ang Amerika, naa di ay siya'y paghimuon. Maggamit siya sa tanan nga pagbulutan sa nang mapintas ng mga. The United States will become persecuting power that will force people to go against the conscience and as did people Rome, which is portrayed in the first half of Revelation chapter 13. Kining una nga mananap, mihimo biya siya sa pag-persecute sa mga katawhan. Soon, kining Amerika nganong magsulti siya sa dragon tungod kay siya usab ang mag-ulo niining mao nga panglutos. Ikaduha, ang hinungdan sa yuta ug sa mga nagapuyo nini pagsimba sa anang mapintas nga mananap kang kinsang makamatay nga samad na ayo. So kini di ay siya kining mao nga mananap magahimo siya sa pag-agnis sa mga tao sa pagsimba sa unang mananap nga naayo. Gani, the United States will lead the nations of the world in forcing allegiance to the people anti-Christ. The issue is always worship in the last days. Mauna nga, mayon ang uban nga, ang ayaw mo pagpabaksin, kaya ang vaksin, mauna na siya, ang marka sa mapintas ng mananap, mauna na ang 666. I tell you, dili na maoy giingon sa balang kasulatan. Kaya ang issue in the last days is always worship, mga kaigsunan. Meaning, ang marka sa mapintas na mananap, nagkahulugan ni siya sa pagsimba. O kinsa ang imong gisimba, nianang mao nga panahon. Gani, kinsa imong gisimba o kinsa imong gituman, si Kristo ba nga nagahimo sa tao o nagaluwas nimo or katubang nagahulga sa imuhang kamatayon nga kundi ka musimba niya patyon ka. Naadiha ang isyu sa katapusan nga panahon. Gani daghan nga mga tao niini nga mahimo nga ma-deceive. Billions of people nga mahimo nga ma-deceive niining mao nga mananap. Gani sunod niini mao nga gisultian ang mga namuyo sa yuta aron maghimo og usa ka imahen sa mapintas nga mananap nga gisamaran sa espada ug nabuhi. So kini diay ikaduhang mananap, muhimo diay siya sa pagsulti ngadto sa tanan nga mga tao sa paghimo sa pagworship. Niining mao nga mapintas nga mananap
nga una nga gisgutan dinhi nga nag-refer sa papasi nga nasamaran og kini siya nabuhi. Meaning nga ang United States will make an image to the beast by legislating religious practices. It will pass a law requiring worship and force people to either obey them or face death. Either mamatay ka, patyon ka, or mutuman ka sa iyahang balaod. Maunay mahitabo. Gani, kining mao nga aksyon na himo ni kaniadto nga panahon dito sa Europa. Sa pag-rule sa una nga mananap nga mipugos sa mga tao sa pagsimba ngadto kaniya, or kung dili ka musimba, patyon ka. Ana ay persecution. Gani, sa letter D ni og hinungdan nga ang tanan nga dili musimba sa larawan sa pintas nga mananap gipatay. Naagyoy pagpatay sa diha nga dili ka musimba. Mabasa na sa Revelation 13:14 nga soon the United States as head of this international movement will next influence the nations of the world to impose a death sentence upon all who refuse to worship the beast or his image. Sa diha nga gipresent bitaw ni mga study, daghan gyud kay nga mga tawo maingon nga di na tinuod. Nganuman ang Amerika naghatag biya siya kagawasan, pero tibiya kay buutanan ning Amerika. Tanawa gud ning atong Pilipinas, kinsay ning kuan dinhi, kinsay kanunay mo nganong suko kay Duterte sa tuang, nganong suko kay Duterte sa Amerika tungod kay mao nagsulti hoy, kuan mo inyuhang gipangpatay ha, human rights. Naagay human rights nga gina-claim tungod sa pagpangpatay sa mga drug addicts. Mauna nga daghan gani nga mga nasod pod nga mahimo nga underdog, siya gyud mulaban kanunay nga ayaw paghimuan na siya gyud gakontrolar. Perti gyud kabuutan niya. That is why the Bible describe him as sama sa usa ka karnero. But someday kini siya mahimo nga mausab sa iyahang image nga mahimo nga dragon, magasulti siya ingon nga dragon. Now sa unsa nga piho nga mga isyu ang pugson nga gamiton og gipasa nga sentensya sa kamatayon. In Revelation 13:15 to 17 nagingon, he was granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads, and that no one may buy or sell except one who has the mark of or this name of the beast or the number of his name. Sumuhimo siya sa pagsulti nini, pagpugos nini. Gani, ang final points nini nagahimo sa pag-worship sa mananap nga mapintas na nakadawat niya nang mao nga samad nga daw ikamatay ug mopugos sa tanan nga mga tawo nga muhimo sa pagdawat ni anang mao nga marka. Unsa man ning mao nga marka? Honoring Sunday as a false holiday versus worshiping and obeying Christ and receiving His mark by honoring the holy seventh-day Sabbath. Sa ako nang giingon, in the last days, ang issue is about worship. Kinsay imong simbahon. That is why sa tuang gitun-an ni adtong miagi nga mga adlaw nga ang tulo ka mensahe sa tulo ka mga manulunda. Ang unang mensahe sa unang manulunda, maugyod ang pag-agni sa mga tao sa pag-worship. Kinsay i-worship gani? Ang Dios nga kinsa nga klase, unsa nga klase nga Dios? Most holy. Worshipon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan niini. Meaning giagni niya ang mga tao nga mubalik sa pagsimba sa tinuod nga Dios. Nganuman di ay unsa day nahitabo sa tao karon, nagsimba sa dili tinuod nga Dios. Dios nga binuhat ug nagsimba sa tao. Diin mo'y nagsugo niining adlaw sa pagsimba.
O sa pag-worship nato niining mao nga Dios nga ato ang gisimba karon, pag-worship nato ni ana, pagkahibalo nato nga kini tinuod, kinahanglan mo balik gyud sa Henesis 1 nga kining mao nga Dios nga magbubuhat ning pahulay siya sa ikapitong adlaw, nagbalaan siya ug nagpanalangin siya sa ikapitong adlaw. Mauna ang buot ipasabot ni anang una nga manulunda nga mihimo sa pag-agni sa mga tao sa pagsimba sa Dios nga magbubuhat. Og sa katapusan sad nga mga adlaw, sa katapusan ng mga adlaw, sa dili pa mobalik si Jesus Christ, anaa usay persecution nga mahitabo nga pugson ang mga tao sa pagsimba sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Mahimo ba nga makontrol sa gobyerno ang pagpamalit o pagpamaligya? Nga di man, it seems nga di man makontrolar ron ang pagpamalit o pagpamaligya sa atong panahon ron. Ha? Mahimo ba nang makontrolar? Abi ninyo, hitabo biya na kaniadto. Panahon sa World War II, pagpalit nimo require sa nasod ang stamp aron nga ikaw makahimo sa pagpalit sa imuhang mga panginahanglan. Kung wala kay stamps, ang bisan pag naa kay kwarta, worthless na siya. Wa nay bili. Kay ngano man, di man kakapalit gyapon kay wa man kay stamp. Wa man kay pagtugot nga mopalit ka ni ana. Mao na nga bisan pa dayon magtigom tag kwarta ron, mas maayo ang atong kwarta karon ato na nang igastudaan kay someday soon dili na ni magamit ning kwartaha tungod kay di naman ta kapalit ug di ta kabaligya kun wala nang stamp. Madawat pud na natong stamp, makuha pud na nato sa diha nga mosunod sadta sa ilahang isugo nato. Ingnon pud ta nga okay, makadawat ka aning stamp pero kinahanglan magsimba ka aning adlaw. Dili gali ka magsimba aning adlaw, unsa man po'y mahitabo nimo, dili ka kadawat aning stamp, di ka kapalit ug di ka kabaligya. Gani kining duha ka mga gahom nga gisigutan diha sa Revelation chapter 13, ang United States and the papacy, the United States will support the papacy by leading a drive to force the people of the world to worship the beast power, which is the papacy, and receive his mark or else magatubang siya sa kamatayon. Gani kining mao nga mga butang daw imposible alang sa matag usa nato. But again and again, tungod kay gisulti ni sa balaang kasulatan, kinig gyud matuman. Kinig gyud matuman. Tungod kay ang Biblia kasaligan ug unsa ang gisulti sa balaang kasulatan, kinig gayon siya matuman. Now, kung unsa ka kusog o impluwensya ang Santo Papa karon, unsa man yang kusog ang iyang influensya, ning balik ba ang iyang influensya karon sa atong panahon? Now tan-aw nato, it is arguably the strongest religio-political power in the world. Virtually, even leading country has an official ambassador or state representative at the Vatican. Diba? Gamay kay nasod, 66 hectares. Pero tanan nga mga nasod na agi ambasador dito. Nga naman, iyon ana siya ka-influensyado mga kaigsuunan. Bisan pag mga Muslim country, dili na Christian country, na agi ambasador dito. Ha? Gani, mauni ang iyang influensya. Si Pope Francis, in visit siya sa United States niya atong 2015, carried both pastoral and political implications. Ingon si Cardinal Timothy Dulan, nag-ingon siya, the more he tries to de-emphasize the prestige and the power of the papacy, the more people pay attention to him. The more nga, daghan gyud ang nakakuha og atensyon ngadto kaniya. Ani mabasa? The Morning, CBS The Morning, September 22, 2015. Isa pa, the aim of the Pope is to unify the Christian world. In January 2014, Francis presided over an ecumenical worship service at the Basilica of St. Paul with Orthodox, Anglican, Lutheran, Methodist, and other Christian representatives and emphasized the need for Christian unity.
Si Pope Francis nagingon, it is unacceptable to consider division in the church as something natural, inevitable, because divisions would Christ's body impair the witness that we are called to give to Him before the world. So siya nagdasig yun nga kinahanglan anaa gyud ang panaghiusa. Usahon managhiusa gyud ang mga Kristohanon. Sunod, the worldwide response has been overwhelming as leaders turn to Him for peace. Francis hosted a prayer summit at Vatican with Israeli and Palestinian leaders. Then the Pope, who as a Latin American had a lot of credibility in Havana, helped pave the way to the US anang panahon na, mga kaigsunan. Gani ato lang miagi nga mga kaning ning karon lang bulana, October 4, nakighimamat siya sa tanan nga mga religious leaders. And this coming November, I think November, magahimo na sad siya sa pag-attend sa usa ka meeting nga pagahimuon sa tanan nga mga leaders sa tibuok kalibutan ang hisgutan niini global o climate change. So, inana iyahang influensya. Now, kung unsa kalig-on og influensya ang Estados Unidos usab karon, unsa pud kalig-on ang US karon? Atong mahibawaan nga, the United States is regarded as the world's most powerful military force and the world's center of influence. Siya gyud sentro sa influensya karon. Siya mo'y gamhanan kaayo. Ang China karon mihimo sa paghimo ana na sila gyud pinakadaghang sundalo ang China, pero dili gyud sila kalupig sa Amerika. Dili gyud na mahitabo nga mas mulabaw pa gyud ang China kagamhanan kaysa Amerika. Nga naman, kay gingon daan sa balaang kasulatan nga ang Amerika mahimo gyung walay makapildi diha kaniya. Ning attempt ang Russia kaniadto, nawala ang Russia. Karon ang China na po'y nagpaalig-alig. Pero ang gingon sa Biblia, ang Amerika dili gyud na siya mapildi sa diha nga o diha sa gahom tungod kay ang iyang influensya grabe gyud kalig-on. Gani mao ni ato ang mahibawan in the key categories of power. The US will remain dominant for the foreseeable future. Nagingon si Jan Blemer sa Time magazine. Unsa pa, what ultimately makes the difference between war and peace? It is not good intention or strong words or a grand coalition. It is capability, credibility, and global reach of American hard power. Ingon si Senator John McCain. Unsa pa, the United States is and remain the one indispensable nation that has been true for the century past and it will be true for the country to come. It's ingon si President Barack Obama niadtong May 28, 2014. Indispensable. Grabe gyud ang Amerikano. Unsa pa? France, then Foreign Minister si Hubert Verdine, nagingon siya nga the United States as a hyper power, a country that is dominant or predominant in all categories. Inana ang iyahang influensya. Gani ang Amerika dili gyud mahimo nga malabwan sa uban nga mga nasod karon hangtod pas pagbalik ni Jesus tungod kay siya ang gamiton sa unang mananap sa pag-implementar sa iyahang gusto nga mahitabo. Now, unsang ubang mga hinungdan ang mahimong makatabang sa pagtakda sa entablado alang sa usa ka tibuok kalibutan nga balaod aron mapatuman ang mga nagdumili sa paglapas sa konsensya. So unsa man kinatibuk-an unsaon man na nga makasunod bata diri sa Pilipinas nga Amerika ra man ka. Giunsa unsaon na siya.
dili nato na mahibaw-an kung unsa nga pamaagi, unsa nga posibilidad. Apan ni ay mga hinungdan nga kini gamiton para maimplementar ang universal o hiniusa nga pagsimba sa adlaw nga Domingo. Unsa nga mga posibilidad? Una, the activity of terrorist. Abi ninyo, gisulayan na atong 2010, September 11, nga ang mga terorista minghimo sa pagbangga sa eroplano dito sa mga building sa US, World Trade Center. Abi ninyo, ang resulta to na ay mga changes dayon nga mga balaod. So, kabaluta unsa nga mga pamaagi. Then unsa pa? Riot and escalating crimes and evil. Una ay mga kagubot tungod kay wa na pagkaon. So, tungod ana. Unsa pa? Drug wars, a major economic crash, ug pandemics. Abi ninyo, dako kay changes ang resulta karon sa pandemics ato ang pagkinabuhi. And true ani, kini actually gitesting ani pero diri sa pandemics murag nahimo gyud nga nakontrolar gyud ang mga tao. Sumagod sa atoa, wa na tay rights dinhi sa atoa sa Pilipinas sa diha nga niabot ning pandemic. Ngano man, wa na tay rights nga makasuroy-suroy. Makalaag-laag, dakpon ka mga bata below 18 years old. Di ka kagawas, Diyos kagyan ni Uro. Bisan gali karon GCQ kay ato lang Domingo didto mi sa kaning Sabado sa hapon uli ning adto may gango kanang gango kuan na part na sa Bukidnon nga utabok ka diha sa ibabaw sa indahag ug checkpoint pag uli na mo gipara gyud mo sa kinan. Unsa man sir? Ha? Na ay bata ninyo diha kay dili pwede ang bata makagawas pa sa balay kay kun naay bata paulion mi ato dili pwede pasulod pagawas-gawas ang mga bata. Wala tay rights. Giunsa ta pagkontrolar, gitistingan ta, gidryran ta ni ining mao nga pandemics. Mga kaigsunan. Ug dili imposible nga mahimo nga makontrolar ang tao sa diha nga naa sila'y himuon mahitungod ni ining isyu sa pagsimba. Sunod, unsang mga nuclear threats from radical nations, sa political corruption, unsa pa yung mga hinungdan nga ma-implement ning mao nga sandilo, gross miscarriage of justice by the courts, social and political issues. Unsa pa? Increasing taxes, pornography and other immorality, global disasters, kining global disasters, usani siya nga mga hinungdan. Tanawa, ang ato ang kalibutan karon, grabe ang mga bagyo, linog, luning, flood, nga kutlo sa daghan nga mga kinabuhi ug nahimo nga nangadaot ang ato ang mga source sa mga pagkaon karon. And this is one nga ilahang gamiton alang sa pagkontrolar sa tao. Radical special interest groups ug kining mao nga mga klase nga mga bahin himuon ni para nga matuman ang ilahang plano ni ining mao nga pag-usa sa tuas pagsimba. Now, samtang nagkagrabe ang kahimtang sa kalibutan, unsa ang buhaton ni Satanas aron limbungan ang kadaghanan. Sa diha nga nagkadaghan, ang nagkagrabe ang kahimtang nato, nagkalisod ta dinhi sa tuas kalibutan. Si Satanas mangita pug pamaagi haron nga malimbungan ang katawhan. Now, unsa yang himuon? In Revelation 13:13 to 14, He performs great signs, so that He even makes fire come down from heaven on the earth in the sight of men. Grabe, makahimo siya sa pagkanaog sa kalayo. Makita sa mga tao. And He deceived those who dwell on the earth by those signs which He was granted to do in the sight of the beast, telling those who dwell on the earth to make an image to the beast who was wounded by the sword and lived. So haron kuno nga ang nagpuyo sa yuta muhimo sa pagsunod sa mananap nga nasamaran nga daw ikamatay apan siya nabuhi. Sabi ninyo, ang Amerika grabe gyud biyag gahom. Nakakuan mo nang i-search gud ninyo ng HAARP. Matud pa sa mga
kining speculation, ha? Nga nagkuha na mga nagtanawa na ba, nakakita ko mga video na nga ang heart pwede na siya makakos nga maglinog niya nang mao nga lugar, linugo na tungod kay naa siya capacity nga muhimo niya nang mao nga bahin nga makontrolar niya nga maglinog dihan dapita. Ang heart matud pa sa kining nagakuha niya na mga expert pod nga nagsulti niya na nga kini siya muhimo nga pwede niya nga paulanon dihan dapita bisag deserto dili man nating ulan pero paulanon mao nang makaingon bitaw kadaghan biya ang imposible nga mga butang ron nga nanghimo kanang mga lugar nga dili bitaw ulanonon gaulan na karon naglunok na nagflood na katong sa una nga wala bitay kaning flood gani walay baha nga mahitabo diha sa mga syudad karon gabaha na like Germany, Italy, ato lang biyaging mga kaning bulan nga wala nila na-experience ay kaniadto. Ang mga diserto ginaulan ug katupong ulanunon giinit pod. Matud pa nila climate change manggod. Nausab na ang klima sa ato ang panahon. We don't know tungod kay ang mga expert nakahimo man ni ana mga kaigsunan. Ug kining mao nga mga pamaagi, kining mao nga mga plano, ang ato lang nahibaw-an mao nga ang Biblia nagsulti nga kini gayud nga mao nga nasod muhimo sa paghimo niya na. Unsa pa ang iyang kwan? Ug siya maga-deceive sa tanang mga nagpuyo sa yuta ug maghatag siya mga ilhanan nga magahimo sa pagsulti sa tanang nagpuyo sa yuta sa pagsimba ngadto kaniya. Gani the United States will experience a counterfeit revival and will insist that religious laws be passed to force every person to participate. Na ay false revival. Now, samtang nagkataas ang interest sa false o piki nga revival, unsa ang mahitabo sa tinuod nga revival sa tibuok kalibutan nga gipasiugdahan sa katapusan nga mga tao sa Dios. Kung naay false revival, naapoy true revival na mahitabo in the last days, especially in our time kay di naman ta nagpuyo sa katapusan nga panahon. Ug kining false revival mo-cause ni siya sa pag-usab. Again, akong utuhon, sa pag-usab sa atong dagan sa ato ang panahon ron, especially sa ato ang pagsimba diha sa ato ang naandan sumala sa ato ang konsensya. Ang Biblia nagsulti nga the entire world will be illuminated with glory. Every person on earth will be rich with God's end time. 3 points message. Tulo ka mensahe sa manulunda in Revelation 14. God's last days church will grow with amazing speed as million join God's people and accept His offer of salvation by grace and faith in Jesus. Abi ninyo, lasa ba, na-miss ko, first time na ko nga, kining mihimo sa pagbaptize sa 100 kapin ka mga ning dawat kang Christ, ingon nga ilahang personal maluluwas. Ingon ana ang ato ang kapanahunan karon. Unsa na siya? Resulta sa pagpangwali mga kaigsunan. Apan at sa lain pod nga bahin, ang yawa pod muhimo og mga pamaagi. Al kontra ni ining gitawag og false revival sa diin muhimo siya sa paglingla sa mga tao ug mo-convince sa mga tao nga ang iyahang kamatuoran mao ang tinuod. Ug kining mao nga kamatuoran ato ning i-spread. Ug ang yawa pod mo spread pod siya dili kamatuoran. Ato ra gyud mailhan ang kamatuoran bitaw og dili kamatuoran diha lang gyud na pulo ka sugo. Ato mao gyud na ibasihan nato. Mailahan nato ni nga kini siya mauni ang naglakaw sa kamatuoran kung nagsunod siya sa napulo ka sugo pero wala gani nasipyat gali siya bisag usana ingon Santiago 2:10 masipyat siya sa mahimo siyang malinapason sa tanan. Siya mahimo gyud siya nga false
o bakak nga revival. Sa pagkawalay paglaom ang palisyon nga gipanguluhan sa Estados Unidos o US, magdesisyon nga ipahamtang ang silot nga kamatayon sa mga kaaway niini. Unsa man ang giingon sa pinadayag 13 o 14 nga buhaton sa mga namuno niini aron makumbinsir ang mga tao nga ang Dios uban kanila, kauban nila. They work more miracles para sa pag-convince sa mga tao sa pagsunod diha niya. Gani si Satan na nang mao nga panahon mag-impersonate siya. Ha? Nga mohimo sa pag-communicate sa imuhang mga kaning patay, nga matay, nga mga loved ones. Nga makakommunicate ka, uy, namatay naman ni si so-and-so. Ang yawa pod, mohimo pod, makakommunicate ka ani nila, mukonsulta kanila. Kay atong nahibawan, nga ang balaang kasulatan nagsulti gyud nga kun ang patay ang tao mamatay wa na gyud siya may bawaan ug dili na gyud siya makahimo sa pagbalik nga makigsulti ngadto sa tao nga buhi nganuman naa siya slubganan but kinsa man ditong makigsulti, it is the spirit of the devil nagingon ang balaang kasulatan. Gani ana pag yung panahon na si Satan mo appear ingon nga angel of light. Maura gud na atong bantayan nga sa diha nga si Satanas magaangkon nga siya si Kristo mimbalik ug magahimo na dayon sa pagsulti sa tanan nga mga tawo nga nagpuyo dinhi sa yuta. Muingon dayon siya nga ang kasuguan sa Ginoo mauna ni bag-una ang kasuguan sa Ginoo. Unsa na may kasuguan sa Ginoo? Mauna ang pagsimba sa unang adlaw sa semana instead sa ikapitong adlaw. Gani, billions are deceived. Nianang mao nga panahon. Nganong ma-deceive man pud sila? Bisan gali sa mga elect, bisan pagali sa mga tao nga nagtuon sa balaang kasulatan. Nganuman, tungod kay sila wala mihimo sa pagpadulot sa mensahe diha sa ilahang mga kasing-kasing. Now, giyon sa kita pag mahimo nga luwas gikan sa kusog nga mga malimbungon sa katapusang panahon. Una, test every teaching by the Bible. Para tuwag yung mahimo bitaw nga maluwas tagikan sa pagpanglinglas ni Satanas, testingan gyud nato unsa ang kamatuoran gitudlo diha sa balaang kasulatan. Ikaduha, follow truth. Sundo nato ang kamatuoran nga gipadayag ni Jesus ganhi nato. Tungod kay si Jesus nagsaad nga ang tinuod mao nga magtuman gyud ta ngadto kaniya ug ang iyahang kamatuoran ug ang iyang kasuguan forever gyud na siya. Then stay close to Jesus daily in John 15 verse 5. Para nga dili ta madisig, dili ta mahimo nga malimbungan, kinahanglan kada every moment sa atong kinabuhi suod gyud ta sa ato ang manluwas nga mao si Jesus. The 17th question is, andam ka ba nga simbahon ug sundon si Jesus bisan kun magpasabot kini nga pagbiay-biay, paglutos ug sa katapusang mga sentensyas kamatayon. Mao gid na atong mahibaw-an nga ato ning gitun-an ng mao nga study. Ngano ato ning gitun-an para ta mahibalo ngadto sa unahan. Ug dili pud ta matingala kun mahitabo na ngano man tungod kay ato na ning gitun-an karon. Nga someday day kini diay Amerika mahimo day ni siya nagamiton sa yawa nga mahimo nga magatudlo, magaagni sa mga tao sa pagsimba sa una nga mananap which is the papacy. Ug ang pagsimba ni ana mao ang pagsunod sa pagsimba sa gitudlo sa unang mananap. Unsay gitudlo sa unang mananap? Magsimba sa unang adlaw ug mobiya sa pagsimba sa ikapito nga adlaw nga gipahulayan sa Ginoo, gibalaan sa Ginoo, gipanalanginan sa Ginoo. Now niini mao nga takna. Kita muhimo ba sa desisyon
nga atong sundon ang Ginoo. Sundon ba nato ang Ginoo o sundon nato ang tao nga maoy naghimo niining mao nga mga butang? So kinsa atong sundon, ang tao o ang Ginoo? Praise the Lord. Nga sundon nato ang Ginoo, labaw sa tanan. Ug ang pagsunod nato sa Ginoo mao ang pagtuman sa iyang kabubuton. Ug ang pagtuman nato sa iyang kabubuton mao ang pagtuman sa iyang mga sugo. Ug dili nga ning tuman ta sa mga sugo sa Ginoo para ta maluwas. Apan tungod kay nahigugma ta sa atong Dios nga nagluwas nato, naghimo nato ug nagsaad nato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios magapanalangin kanato haron nga mahibalo ka sa imuhang umalabot. Kung dili sa diha nga magbasa ka sa libros pinadayag, you will know unsa ang hitabo sa umalabot.